Mayang adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lisa, 30 anyos, minyo ug bag-o lang nanganak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sigig sakit sa akong uo sa dihang 5 ka buwan na ang akong tiyan. Aron niyo sabtan, sugdon ko dihang namabdos na ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Abdos na ka, day? O, dong. Pila na magod ka adlaw nga dilid ko. Maong wa ko magduha-duha og palit og piti. Aron pagsiguro. Og ni positive yun dong. Yes! Duha ka piti ang akong gisuwayan og positive man. Salamat sa Ginoo, day, ha. Nanagyod. Human sa pila kay kayon. Karunian na gyud. Maog yun dong. Bito na ya, basta amping biya ning gimabdos nimo, ha. Oh, ug ayaw ka bala ka dong. Magdoble ang akong amping ini. Mayo ning sabaw sa imong pagmabdos, aron daghan ka katas puhon. Salamat mahang, nga gilutuan gid ko nimo aning paboritong linat ang baboy. Nya dunay sweet corn. Siyempre, uy. Pagkahibaw na kung mabdos ka, mianhi gyud dayon ko sa inyo kay na-excitement ko. Taod-taod na sad baya nga sige kong pangayog apo ninyong Rode. Lagi ma. Dako kay mig pasalamat sa Ginoo nga bisan dun ako'y pikos, pero niya na mabdos na gid ko human sa pila ka higayon nga among gisuwayan. Basta ubanan lang yung pag-ampo ang tanan anak. Wa kyo'y imposible. Day. Jesus, nalilingkod ka din, eh. Daghan na kayong laya nga dahon nga nangatagak dong. Ayaw palabi kahago, ha. Mabdos biya ka. Ay, laay sad kaayo uy, kung magsigir akong lingkod. Dili man sad ni sobra kahago noon kining manilhig. May nalansad na ako, exercise gamay. Hinoon. Basta ha, kung kapuyon ka, pahuway good taon. Atod, nakaluto na ko sa imong pagkaon. Salamat dong. Swerte kay kunimo eh. Kay bisag ikaw na ang nanalbaho pero niatiman gihapon ka nako. Tungod kay pinangga kiti kaday. Naman sige na. Dili na ako magdugay kay basi malate niya ko. Panawag lang niya ha kung doon na kay kinahanglan. Okay. Sige dong, amping. Amping saday. I love you. I love you too. Nahuman ako panilhig. Huwag nahuman nasad ko kaon. Nga naman ni, uy. Karit magsakit ang akong ipahuway ko lang ni. Basig maulian ako. Day, dako lagi mong tiyan, no? Maklaro na. Lagi dong sa? Pila na ganin ni kabuan? Maglima na kabuhan dong. Uy, nung saan ka? Okay na ka? Sakit ang akong Ha? O tingalig ko ang tubig. Dagan mo kong tubig nga nainom rong adlaw. Mau ba? Kanita, kuha na tigag paracetamol, okay? Para makainom ka. Okay, sige dong. Salamat. Kumusta naman ka? Arang-arang man dong. Pahuway na lang diha. Sige dong.
gihapon ng akong uwi. Nga naman eh. Iligo ko ni Bi. Pero sa dili pa ko maligo, mag-init kong tubig. Aron isagol na ko sa akong ikaligo. Ay, sakit kidang akong Nga naman eh. Sa diyang 5 na kabuwan ang akong tiyan, nagsigi og sakit ang akong Giatagan kog laing klase sa paracetamol, pero way epek nako. Hangtod nga nakabantay ko, kumaligo ko, og medyo init-init ang tubig, murag ma-relieve ang sakit sa akong Pero kung wa na, mubalik na sad ang kasakit. Hangtod nga ni desisyon mi sa akong bana nga magpa-check up na lang ko. Onya, Migraine tingali among gipamati. Na ako'y resita nga tambal para migraine, ha? Maula na ipalita. sige Dok, salamat. Kumusta, day? Naa pa man gihapon dong, pero dili na kay grabe. Nakabantay kong musamot inyang sakit kung ilingi-lingi na ko ang akong Paway lang muna, day. Mabdus ra ba ka? Maulag dong, Ano nilang ka sa kwarto, ha? Ako na lang timpla sa mong gatas. Salamat dong. Dili ka nga dinalang nas imong pagmabdos ng sakit sa imong Ay, ambot lang sad ka, ma. Kay pila nakaklase sa paracetamol akong gisuwayan. Man gihapoy ipik. Agwantaha lang yun na, day, kay mabdos karaba. Kanus ka gani mga anak? Sunod buwan na, ma. Kasakit sa akong Nga naman sakit gid kaayo. Murag dili man maantos ang kasakit. Rode! Rode! Ay, ano man? Dong, tabang ang akong murag mabuak sa kasakit. Sakit kaayo, Rod! Unsa? Dali! Dali na ka hospital! Rod, Day, kumusta? wa na ang sakit sa akong May nung una. Pero tidak kong kulba pagpadong na to dinhi, kay nakuyapan man ka. Yung pag-abot na to dinhi, nibuto man imong panubigan mo itong gipaanak na lang ka. Ha? Bisiis ka ganing na, day. Mao ba? Unya, ang atong baby. Okay ra siya. Gani, paggawas niya. Gipaubo siya sa mong dughan. Unconscious pa man ka. Dako kayo pasalamat sa Ginoo, day. Nga safe ra mong duha sa baby. Kulba kayo ganina, Dong, gusto ko makakita sa atong anak. Sige, day. Dako ko pasalamat sa Ginoo nga healthy ra ang amo baby, ingon man ako. Og prabuyag lang, sukad ko mga anak, nawa na ang sakit sa akong Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Nganong paglima na kabuhan sa akong tiyan, nagsugod man ang paglabad sa akong Dinalang ka to sa akong pagmabdos? Ikaduhang pangutana, posible ka nga migraine sadto? Unsa man dahin nungdan anong migraine? O ganong katong girisitahan ko og tambal sa doktor
dili man mo patuo. Ikatulong pangutana, doon na higayon nga naligo ko o medyo init-init ang tubig, unya marilib ang kasakit sa akong o. Pero pag humansan na ko kaligo, mubalik na sad. Unsa man gid ka di ay itong klase nga sakit sa o. Ikaw pa to katapusang pangutana. Sukad lang ko nanganak, wa na ko baliki og ingon ato kasakit sa o. Doon na higayon nga musakit gihapon, pero dili parehas atong nagmabdos pa ko. Normal lang ka ning akong sakit sa o magpa-check up na lang gid ko og balik. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lisa. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagis pagpadala sa mga sulat-suliran re kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mga bata sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Minya Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life can be full of unexpected things, either happy or sad. So we must be ready. Ayaw pag-expect na smooth sailing ning kinabuhian na ay mga panahon nga magkasugat ang mga kakulian kay batim po kayong kinabuhi ug puro na lang lami. Naago po yung mga obstacles along the way. So ang atong magtatampo karong adlaw si Lisa, 30 years old, taga Cebu City. Married na siya, just delivered ang baby, punto medical, no, of course. Ang kanina sambati natin sa drama. So nganong paglima na kabuan sa akong tiyan, nagsugod naman ang paglabad sa akong ulo. Dinala lang kahato sa akong pabnabdos. Paglima na katiyan, second trimester na ka, no? So usanas mga tilimadon nga naay hormonal changes sa imong lawas, daghang mga mahimong hinungdan, no? Generally, ang labad sa O is due to muscle spasm, due to migraine, for some reason, na abnormalidad sa pagdaloy sa dugo diha sa atong head area, ug naay mga trauma or infection or whatever, no? Ikaw kay nagbuntis man ka, Lisa, o 5 na ka bulan, posible nga you need additional vitamins and minerals to sustain your pregnancy, no? So, kananglan nga muduol kag pinaka-nearest health center diya sa inyo, dinhi sa Cebu City, para ma-monitor ang imong progress sa pagbuntis, na kay prenatal check-up, na baya na baby kanang listahan ang mga midwives, bisag midwives or nurse, labi nag-doktor nga monitor sa imong pregnancy. Preferably, ubigay gynecologist, good, no? Kaduhang pangutana, posible ka nga migraine lang to, sa ako nang ginaingon, ang migraine manggod is usan ni sinungdan ay abnormalidad sa pagdaloy sa imong dugo diha sa head area due to infection, trauma, inflammation, or naabay ingnon ta blood clot or whatever. So, mauna, usaman di ay, unsa man hinungdan aning migraine, so man akong ginaingon. Ug nganong atong resita ko og tambal sa doktor, dili man mo patuo. Well, ang tambal aning headache is analgesic, no? Sa makausa pa akong balikon, nga natay mga over-the-counter nga mga analgesic. Unsa man kining mga example sa over-the-counter nga mga analgesic, kining mga mefenamic acid, paracetamol, acetaminophen, ibuprofen, mga over-the-counter. Pero na mga analgesic nga kinahanglan gyud resita sa doktor with a special license. And I'm referring to mga oxycodone, mga tramadol, or mga morphine. Ako, morisita ko ano yung mga tambala, na ako mga pasinting na yung mga intractable pain, but kinahanglan ning ISTO license. Yellow pad ang among sulatan ani. So, mauna, no? Maybe ma-okay ra ka og kanang mga non-opioid nga mga analgesic, no? Kunya, magpamonitor gyud ka sa imong ubigay ni sa progress sa imong pagbuntis. Sunod nga pangutana, doon na higayon nga naligo ko og medyo init-init nga tubig, unya murag na-relieve ang sakit sa akong ulo. Pero pag human akong kaligo, nibalik naman sad, unsa man gyud kaha dahil ning klase sa sakit sa akong
ulo. Masakit mo ganyan itong ulo. Dahil kaingo nga dili lang ka mag-headache is because naligo ka. Slight massage can help, and then you may take just a small dose of mga paracetamol or bipinamic acid to relieve the pain. Ako malikon, ako matuo ka ng massage, no? Basta dili po kayo inunta forceful, no? Mangutanon man ka sa imong masahista kung panangitan pamassage ko. Sa may mo, sir, mild, moderate, or hard. So, mauna ako ka istorya. So, labad din itong ulo. Ay mga problema. Kung due to muscle spasm, kung mag-anxiety ka, or due to migraine for reasons like impairment sa blood circulation ng dapita sa itong ulo. Sunod nga pangutana, sukad kong manganak, wala na ko baliki o ingon adto kasakit sa ulo. Doon na higayon nga masakit gihapon pero dili parehas atong nagnabdos pa ko. Ningkawas naman giday ka sa pagpanganak. Normal ra ba ni sakit sa ulo? Yes, normal ra. Og mapacheck up, mata na lang gyud ko og balik. Normal ra nang sakit sa ulo. Labi nagwaiso di man pitaka, porbida mo sakit ni mong ulo. So walay tao sigurong di mo ingo nga dili why posibilidad nga mo sakit ang iyang ulo. Sakit ka na yung atong ulo kung naay igong rason. So dili lang ta manghambog nga di mo sakit atong ulo. O daghang mga init ang panahon, naay problema, waisod mong pitaka, sakit ni mong ulo. So hinaot nakasabot ka sa kung speaker nimo Lisa dinhi sa Cebu City. So, once again, ako si Dr. Renoy Obra. Salamat kayo sa makanunayan ng pagpapilar itong programa sa RMN. Taas kita greeting din sa itong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong. So sa ka minahal kita ng tunay, ngunit ang sabi mo hindi nigay ko ang lahat-lahat. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Igon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cindy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, mas mabuti pa. Mas mabuti pa umiwas, mabuti pa mabuti pa iwanan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang at magtatampo nagdasangan nga Cindy. Unsa man din ka-importante imong isulti, babe, nga dili man ka mosugot nga sa cellphone na ta magstorya. Cindy, Murag, seryoso na ginida. Gitawag naman yung kunin mo sa kumpangan. Unsay problema? di na ko. Unsay dili na ka? Ato ning undangon. Time pa. Nakigbuwag ka? Oh. Kay sa tinood lang, wa ko'y kalinaw sa itong relasyon. Nagsigil kag laag. Kag inom. Nagsulti unta ka nga dili ka ganahan, ana. Pwede lang mag... Dili na. Di na ko. Magbuwag na ta.
Unsa? Day, sakto na na, uy. Ay, napagsigig hilak. Wala gyud ko makasabot niya, day, uy. Kung love ko niya, sultihan unta ko niya kung siya problema, samtang sayo pa. Dili kay diha na siya musulti na ako, kay tungod kay makigbuwag na siya. Wala ko'y chance nga mag-usab. Andam ako mag-usab para niya ba? Unya, unsaon tama na. Nagdili naman kitsi ganahan. Ako pa ni mo, ipakita ang andam ka mausab. Unsaon man ako. Mag-usab na ka. Dili na ka magsigig laag. Dili na ka magsigig inom. O adto na unya na i-apply sa lalaki nga para gyud nimo. Day. Blooming na lagi kay karon, Cindy. Pero may mana good. Karon pa di ay ka? Karon po ko ginagbalik ni mo nga smile ka. Sukad nga nagbuwag mo ni... Oops. Dili na ko gusto makadungog sa iyang pangan. Kay masakitan ka? Oh. Jason. Dini palang unta ka sa kamaong mo pangga. Di kita ka masakitan. Kinsa man ko, no? Naapalay lalaki ngayon, ana, ron. Una pa eh. Ako di. Ha? Sige dayon. Hataging chance. Ha? Day, wa pa gani may makaila sa usag-usa. Huna-una, ha? Nilungtad gani ming Brian nga 5 years ang among relasyon. Pero nagbuwag lagi hapon mi. Unsa na lang kanas Jason? Day, wa na sa gidugayon, uy. Ug usa pa, lahi si Jason. Lahi si Brian. Ambot lang. Wa ko kay baw kon mo work ba kami. Dili nimo mahibaw-an kung dili nimo suwayan. Day, Sige na. Buotan mo sana si Jason. nahibaw man ko anak ba? O gani, gaan kayo akong pamati basta mag-uban mi. Naaraman din na. Sige na. Sugta siya kung manguyab siya nimo. Day. Tinuod? Gisugot ako nimo? Oh, Jason. Yes! Nahibaw na ka, ha? Ayaw gyud kong pasakit, eh. Kaya wa ko kahibaw kun kaya pa ba na akong mudawat og laing sakit stukan. Di lagi. Panggaon ka, Cindy. Salamat, Cindy. Di na ko kalimtan nining lugar, ha? Nga di ko ni magisugot, ha? I love you, Cindy. I love you too, Jason. Paspasa sa adlaw, love, no? Kano sa palang ganitong nanguyab ka, niya karon 3 years na ta. Love. Jason. Oo. Love? May gisulti ka? Oh, ganin nara. Masaman? Unya lang ta magstorya kon. Maibot na nang naong ni mo cellphone. Di nara makasig atubang ana. Nalingaw ra gani kong tanaw sa mga reels. Tagsa na lang gani mag-abot ang aton day off. Wa pa gid nako imo atensyon. Kayo siyempre gusto ni mo, Cindy. Diha ni mo magtuyok nga kung kalibutan. Dili ba guday angay? Ang buti mo eh. Kamay butang padakon man ni mo. Oh, asa man ka? Muli na ko. Jason! Basi naglala siya problema day, uy. Unya, gusto siya malingaw. Ayaw lang siya palabig overthink good. Dili, day. Tulo na mi katuig. Ug sa ako na ilhan niya, dili siya ingon ana.
Usa gani sa iyang ganahan niya sa mong relasyon kay dili mi magsigatubang cellphone, kay mag-focus sa usag-usa. Unya karon na usab na gyud siya. Day, sabta lang una siya. Istoryahin ninyong tarong. Ikaw nung stress kay ka. Magmartaw niyang gabi na, manglaag ta. Day, nahibaw ba gyud kang nagbag-o na ko ha? Wala ko magsigig laag o magsigig inom. O di ay no. Buota naman di kaayo ka. So, o sa kay problema ni Jason? Ambot lang. Kunon sa man na, mahibaw-an na gyud unya na. Di ko makaanharo sa inyo. Nga naman, Sa iwing mga kaugma sa akong pamilya. Mag-outing niya sa North. kamura? Oh, di na lang ko mangagda mo kay sayo para ba ka mo duty ning sunod adlaw. Ako, nakalihib lang kundaan. Unsa? Nganong wa man ka magsulti nako? Say, ibig deal sa nani mo. Pamilya na ko ang akong kuyog. Sa may problema ni mo, ana? Bandayan yapon ko ni mo? Jason! Wala gyud ko makasabot ni Jason, day. Dako na kay siya kausaban, eh. Unsa may problema niya? Unsa may problema na mo? Magsige na lang mag-gimig away? Wala gyud ko makasabot na mo. Day, pagbakasyon ka mong duha ni Jason. Og dito ipang storya imuhang unsay problema ni mo niya. Kanang magkaistorya mong tarong ba? Kung unsay gyud problema ninyo. Tanaw ni mo. Naapa kay chance ka ba okay, mi? Oo, uy. Basta ihatag ang tanan nimong pagsabot. Day. Oh, nagkabakasyon na taon ta. Lagi. Mao ginigi kinahanglan nato. Mag-enjoy gitaran, love, ha? Sige lab, magpalit kog beer. Minom ka? Sige. Naglain man ang ako. Oh. Love? Asa man is Jason? Tuara day sa Therese. Naginuktok. Kalawang pa ni Kiyo na una. Huwato na lang ako siya nga masudog balik. Naunsa man is Jason? Hapit naman mag-usa ka oras sa Therese. Ay, pura man kong way kauban ani eh. Paita. Unsa man ni siya? Napugos lang ang magkikauban ako din eh. Kung wala sa'y gusto, mas may pagbulakaw na lang ko. At ako mutiwas og inom sa bar dool din sa mong gistayhan. Nalaypong naman ko eh. Grabe ka, Jason. Bisag usa ka chat man lang, huwag yung ka mangita na ako. Or basig wa ka makapantay nga nilakaw ko. Ingon ana na balang yung kakaway paki na ako. Nalipong na ko. O balik na lang ko sa mong room.
Good morning, Jessica. Salamat kini balik ha. Jessica? Kinsay Jessica, Jason? Ha? Oh, kitsa ka. Ikaw mo si Kinsa? Ngayon niya ka sa mong room. Maning... Oh, nasaag ka. Hala, sorry. Hala, sorry. Sorry kid kayo. Hubog magod kayo kong gabi igod. Sorry kid kayo, ha. Okay ra. Ay. Ito kung si Jessica ka. Wala gina siyang balik. Time pa. Gilayasan kasi mo uyab. Oo. Iwag ko siya gabi kay... Di nagit ko na siya. Kaluoy. Ikaw, nganong nagsulom siya ka? Huwag sigin sa si Jason. Sakto. Si Jason. Ato na ko. Patay. Masig nagpaabot na to na ako. Jason! Ni anak ko! Sorry kayo... Oh. Wala na iyang bag. Gibiyaan ako niya. Hello? Kinsa ni? Ang nag-rent sa room ngay mong gikatulog kang gabi. Naibili ni mong pitaka din eh. Nagani kay, na-number ni mo din sa mga ID. Balikon lang na ako. Salamat. Sa ato ba? Pareho ulit ang gibiyaan. Oo. Sakit tao eh. Oo. Pagkila ko eh. Kiabi pa lang kung sa ka din eh. Pwede mo, ano pag-uukod niya? Ika na mga ingunana nga lihok sa lalaki. Paano na'y gusto? Na? Higit manugap sa mot. Sakit mo pa naon, pero maray tinuod, Sandy. Maong ako? Di na ako mamugos ni Jessica. Kaya mga tao nga, wa na'y gusto. Ubiya ginabi sa gutsaong panimugpugong. Ang ako pa nimo, buhi na lang. Earl. Murag mo sa angay, Cindy. Magbuwag na kita. Dili na sa kumamugos ang kagalingon ni mo, Jason. Salamat. Wala ko mahibaw nga, no? Pero, hinay-hinay yun nga, wala ko magkasabot sa akong gibati. Di na ko sure sa akong feelings ni mo. Okay ra. Nakasabot ko. Ug mao ni ang hustong desisyon para natong duha. Bye, Jason. Cindy. Minahal kita ng tunay, tang sabi mo hindi inigay ko ang lahat. Sakit man, pero nahibaw ko nga mauni ang saktong desisyon. Kay samot ka sakit kung magdugay ang usa ka relasyon, pero dili na mo malipayon. Blessing in disguise ang among panag-abot ni Earl. Kay tungod niya, nakarealize ko. Karon, malipayon ko bisag single ko. Ugwa pa sa akong hunahuna nga mo-entertain og mga lalaki. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Cindy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga regulahan, mas mabuti pa. Ayoko na masaktan pa sa piling mo. Among kaagi ibuhatan nito sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon. Sila reganawas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw.
Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. Yadus lang, nining tulamanon, handumanan sa sakawit kayo, Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, Daghang salamat sa inyo. Hanggang